Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Sir, tabangin ko ninyo. Kikidnap ako ang asawa o gida sa laod. Uy, doon na naman niresponde o kidnapping karon sir. Tuwa na sila. Unsa? May babae manggod nga miabot din hiog naghilak. Kaya ang iyang suod nga higala gikidnap. Oh, mao ba? Gisusi na ni sa among labaw. Babae ang mi-report din eh? Oo, Yvonne man to ang pangalan sa maong babae sir. Oh, unsa? Oo, babae nga gwapa sir, dato og porma. Si Yvonne gyud. Siya gyud. Pero, nganong iya magidan ng pulis ang katipon ni Lily nga mi-kidnap kadalya? Kinahanglan maniguro ko. Dadaan ko kwarta ang mga kidnapper. Usab plano ni Yvonne. Kinahanglan maapas ko sila sa laod. Sila si Dalia. Sir, may kaabangan ba tagpambot din eh? Kanang kusog mudagan? Na ako'y double engine trikat, kusog ni mudagan sir. Bubayad ko bisan pila, sir. Maapsan lang nako ang akong asawa sa laod. Buhayin na lang ko ninyo. Ibalik ko sa baybayon. Anong dili mo ba problema? Okay na mo problema mamigay, ha? Huwag mo magunahuna. Nasakayan na ninyong gisakyan. Ano sa kayan? Ha? Kung maabtan tag unos dinhi, unya dili mo ka mao mamugsa og tarong, posibleng malunod ta. Ay, nagpahado ka niya. Oh, lara ninyo. Pero kung ako pa'y kamo, ibalik na lang ko ninyo ni Arnel. Hala. Na-speak ba? Naana, nagkaduol lang di malas ninyo. Ilom! Ay, hado ka! Wata mo hadlo ka. Gisultihan na lamos tinuod. Hala. Murag kita ang rumboy ni. Tabang! Tabang! Kalbayas ka! Ay, mo magbugyo! Ay, matuwag ka! Matuwag ka! Ay, matuwag! Sila na ka na! Gibugno na sa akong suod nga higala ang kidnapper! Tabangan ninyo siya! Punong ka na! Iyang kitiuna na nga ako higala! Uwi siya! Tayo ka, malimon! Basta mo doon mo! Mamatay siya! Yo! Buksa na! Dinibig mo! Dinibig mo surrender! Ito ba mo? Dinibig mo surrender! Uwi na siya! Surrender na lang! Dinibig mo surrender! Bukos kayo magbuksa nyo! Bukos kayo! Yan ko yun ay bawang gigilay ay! Hindi ka magkapalaruan yung pisipikot! Ay buhay nila na si Dalia ay! Ayaw nagtiyo yan yung tula! Suring gigilay tayo! Uy, konsigan! Di sa magpunsa ka pa! Dinakpan ka na yan! Dili! Dili ko magpapriso! Uy, ikaw! Palayo mo! Palayo! Magamatay mo! Palayo mo! Patayan mo! Hindi rin matay! Magkasalbahis mo! Jigger, malunod na! Nabos na tayo sa kayan! Pagkapanuway! Panuway mo! Pwede pala! Mamatay na ko! Jigger! Dugo! Kabangi ko, Jigger! Kabangi ko! Naku, kanibiyagan kasi mo dugan! Jigger! Ay, Jigger! Ano ba sa... Dugo! Dugo! Silito na nga dugo! Sa dugan! Mihanap niya akong...
Kaboy ka rin pagkapos na ako ni Bilyo. Kipiyaan ko nilang mami din eh. Panuway, nabuking na ko sa inahan ni Arnel. Kinalaman kasibat ko din eh. Pinahunang mo tang-tangkong akong kapos. Bakit? Ay, buhay na mo busy ha! Ikot sa ako! Yan! Oh! Ikot kasi mga halagan! Buhay busy! Kunya! Ano yun? Hina diri! Sige man! Sige man! Lagyan na! Lagyan na! Gulit sa kamot! Aron sa ka! Nagdugo ang imong umam! Napalo ko. Hindi natubo ko. Nagdubo ako ilong. Isang ko ni Jika. O ba? Sige. Isino na kinapal? Huwag kang napatay. Higtig pisik! Salamat niya mo. Pero kasi nasulti ninyo ni Apo. Ako, Dalia. Salamat ka. Ngawa pa din may mauwahi. Yvonne! Naningkamot ko nga maluwas ka. May reportahin ko sa mga pulis pagkahibaw na ako nga gikidnap ka sa kapuyo ni Lily. Ano naibaw kayo ni? Nagkasugat magulbi si Arnel. Og siya may misulti na ako nga gikidnap ka. Mao nga nagpatabang dayon ko sa kapulisan. May laing pambot nga miyabot! Dalia! Arnel! Arnel! Di arami dire! Dalia, sorry sa akong kamaldita ni mo, ha? Okay lang, Yvonne. Ang importante, Bon, nga nakaamgo ka na sa iyong pagkontra ni Dalia. Promise. Dili na ko magminaldita. Og, dawato na nako nga ikaw gid ang asawa ni Arnel. Salamat, Ibon, ha. Da, pangigira man gutong ako, Arnel. Kinahanglan makabalik na ta sa syudad. Pero ato nang patambala ng imong samad sa agtang, Dalia. Mas maayo pa. Kilos pa na kayo ang naong ni Dalia, oh. Og ako, mupauli lang una ko sa amo. Muapas na ko ninyo dito sa inyo, Arnel. Mas mahi pa. Kay doon na pa mi atiman nun. Oh, unsa man? Ang kaluhan ni Dalia, si Lily. Tuod, si Lily. Tuwa sa bahay, gigapos ni Bilyo. Unsa? Gigapo si Lily? Hapit na. Hapit ako. Makabuhay sa akong kapos. Para nagmaluwag kung maayong akong kamot. Ang importante, maka-ikis ko ng gigapos na ako. Nasama na akong pulso sa pasigin akong luhag. Pero pahala na niya. Aray! Kamay na niyo ko ang mahuslo ng akong kapos. Natagdarit ang gapos ako kamot. Bahala ng sakit. Oh, may miabot. Tinuod yun di ay nga ginapos ka? Yvonne? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!